The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon pulong sa Dios ni ining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa kakalag. Ginamit ang prinsipyo sa 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na ikaw malimpyuhan usab o nga ikaw andam sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Nawalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Acts 16:31 og diha usab sa Juan 3:3 nagaingon kini, gawas ko ng tao magpakatao pag-usab, dili siya magkita sa gingharian sa Dios. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Bala na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lano sa ngay gayon sa among pagtuon sa among pulong. Lamdagi kami o Diyos sa dugang pangkamatuoran, pinagis pagtudlo ka namo nini sa balang Espiritu Santo. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. May adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga isig ka magtotoo, welcome na usab nining atong adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Karong adlaw doon natay pinalahi nga pagtun-an kining maong title nga atong paghisgutan karong adlaw. May kalabutan kini bahin sa Pasko o nga ang title nato nini mao kini, God's greatest gift to mankind. God's greatest gift to mankind or to man. Okay? Una sa tanan. Kung andam ka na, atong sugdan. No, giniingon sa kalibutan na ang Pasko mo'y labing sadya, puno sa mga Hudyaka. Labing manindot nga panahon sa tibuok tuig. So sa in-English pa, gani naman kanay alawiton nga kanunay na natong madungog. It's the most wonderful time of the year. Labot pa, ang panahon sa Pasko, mao kinihigayon, alang sa mga, family reunion, panahon sa panagtapok, holiday gathering, panahon sa paghinatagay mga regalo, sa laktod ng pagkasulti, panahon kinis paghiusa, sa paghinigugmaay o panagdait sa atong mga hinigugmas kinabuhi. Paghimamat sa atong mga maninoy o mga maninay, mamasko kanila o paglipay tungod sa dakong kasaulugan sa tibuok kalibutang Kristohanon. Agi og tamod sa manunubos nga gipagkatao dito sa pasungan. Ang Dios nga nagpagkatao aron sa pagtubos kanatong tanan nga katawhan. Apan taliwa nining tanan nga mga
kagahob, paglipay o hudyaka. Alang ka natong mga Kristiyano, dili angay kalimtan ug di ibali ang kamanungdanon nga kabililhon sa pagtuon sa pulong sa Dios nga gitawag in English og post-salvation epistemological rehabilitation. Sanglit basig nakalimot ka na nga ang doktrina sa Biblia mo'y imong nagauna nga pasiuna in your scale of values. In fact, imo ka ng kinabuhi ingon nga Kristohanon. Tungod kay kung wa gani kana ang tanantang mga hudyaka paglipay nining panahon sa Pasko, mamahimo lang kana silang giingos in English og ritual without reality is meaningless. Kasabot ka? Ang gikinahanglan unta kanato mao ang atong pagbarog nga malig-on diha sa prinsipyo nga ritual with reality is meaningful. Busa ni kita niini nga nausab nga pagtuon sa balang pulong sa Dios aron makatunan ta og dugang ang pulong sa Dios nga mao ang hunahuna ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinthians 2:16. Atong nakita og nasayran ang nagkadaiya nga mga panghitabo karong panahon na, mga katalagman, mga hampak sa kinaiyahan, labi na niini karong coronavirus, napay mga linog, mga bagyo, mga hurricanes, mga tornado, nga pag-ulbos mga bulkan, mga tsunami, napay mga pinusilay sa bisag asang dapit, samas mga kalingawan o mga concert, pinusilay sa mga eskwelahan, bisan pas mga simbahan o daghan pang mga kagubot. Napay social unrest, na mga kagubot diya sa mga kadalanan o kini nagpahitabo ng mga kagubot sa bisag asang dapit. Kini mga dili na kasagaran ng mga panghitabo, di ba? You see, ang mga katawhan nini karong panahon na daw misamot ang ilang pagkabugnaw sa pagdangop sa gahom sa pulong sa Dios o sa maayong balita sa kaluwasan. Ang bagang duot sa katawhan niini atong panahon karon, why pagkaamgo sa kamahinungdanon sa pagdawat sa maayong balita sa kaluwasan. Inay kini sila mudawat niini. Nagtuman gyud sila sa paghagop sa ilang naandan nga matod pa mo ilang hingmatan nga relihiyon busa mao pod kuno ilang pagkamatyan. Klaro tataw og tin-aw manunta ang pagpahayag sa Dios sa iyang maayong balita sa kaluwasan. Pinagi lamang sa iyang bugtong o hustong paagi, pagtuo lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. Mao kanay bugtong paagi nga sangkap sa Dios kanato nga mga katawhan. Kaya binimo, maunta ka ng mata nga mensahe. That's supposed to be the very message these people should realize. Kaysa higayon nga, kining maong mga katawhan would come to their senses, magkaamgo. O gunya magausap sa ilang mga unahuna, they would repent o mutuo sila kang Ginoong Jesucristo. Ingon nga ilang personal manluluwas, nan. Mao kini ang makapabali. This is going to change the tide. Og busa, kanang ilang pag-usap sa ilang mga unahuna, bahin kang Kristo, maunay makapalig-on pagbalik sa nasod nga ilang gipuyan. Tinuod maumanunta ka na hustong lakang. That should have been the right step nga mulig-on pag-usab, muuswag pag-usab ang nasod nga ilang gipuyan. Apan sama sa ako nagiingon,
Samtang ang usa ka nasod ang iyang mga mulupyo, ubos lang yapon sa ilang namatang relihiyon, ug magpadayon lang yapon sa pagsagop sa ilang mga gitawag ta in English o mga preconceived notion sa ilang relihiyonan. Ang ilang nasod, inay mo dawat sa mayang balita sa kalwasan ni Ginoong Jesucristo, kini magpabilin lang po sa iyang kahimtang. That means, the very country diin sila nasakop, produkto ra sa desisyon sa iyang mga mulupyo. Gusto? And you know what I mean, don't you? Okay, sa laing hilisgutan ta ning adlaw. Palihog abdi ang imong Biblia diha sa Mateo 6:28. Matthew chapter 6 verse 28. Now diha sa maong teksto, ang atong Ginoong Jesucristo nagahisgot og bahin og mga bulak, lilies of the field. Yun sa nila sa pagtubo, how they grow. Ang atong Ginoo miingon og nganong mabalaka man kamo sa inyong bisti. Tanawag yun sa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan. Wala sila maghago aron makabisti. Si Ginoong Jesucristo mi hatag og empasiya. He emphasized dinhi bahin sa gitawag og logistical grace. By the way, ang adjective nga pulong nga logistical nagikan kini sa noun nga pulong logistics. Ug sa atong nahibawan og logistics, kini mga pagsangkap sa mga kasundawhan sama sa mga armas, mga bala, mga pagkaon nga magsustinto nila samtang ato ang tingali sila sa natad panggubatan, hindi battlefield. So, ang pulong logistics, gibalhin kini ngadto sa adjective form nga nagulagway sa kasangkapan alang sa magtotoo aron sa pagsustinto kaniya dinhi sa yuta sa iyang pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. So, si Ginoong Jesucristo dinhi mi-emphasize bahin ining logistical grace. O by the way, ang logistical grace ikaunom kining pagsangkap sa Dios alang sa matag magtotoo ni Ginoong Jesucristo. Kaya kung natong labason sa atong parunduman, ang Dios dunay 7 ka mga Diyos ng pagsangkap o divine provision. Gani ato man gisgutan kagahapon, no? Okay, ang nag-una niini mao ang Biblia. Ikaduha, ang pagkalabawong makagagahom sa Dios nga Espiritu Santo. Ikatulo, ang Dios nun nga plano alang sa simbahan. Ikaupat, ang tukma nga pastor magtutudlo, the right pastor teacher. Ikalima, ang tinago nga panimuyo, the privacy, ingon nga saserdote. Ikaunom, ang atong giingon og logistical grace. O ang ikapito, ang espirituhanong kagawasan sa sud sa dapit nga may gahom sa Dios, the spiritual freedom inside the operational divine dynasphere. Okay. Dihas versikulo 29. Kining maong bersikulo usa ka sambigay. Metaphor sa in English pa. Binasihan ang logistical grace sa Dios. Okay? Atong i-rewind sa Mateo 6:26. Adunay tuto ka mga illustrations o pagulagway dinhi. Una, ang mga langgam o kalanggaman. Ang Diyos nagaamuma sa mga kalanggaman. Ang Diyos nagapakaon sa mga kalanggaman unsa pa kaha ang mga disipulo ug kana nagaapil kanimo. Na, that's Paul's
gitawag taog a fortiori logic. Latin kining pulong, a fortiori logic. Okay, ikaduha, bahin sa mga kabulakan, flowers sa in English, the lily. Kini naghulagway sa kinahanglanon nga sapot o bisti nga igsusulob. Ang bersikulo nagasulti og wa sila maghago aron makabisti. Now, ni ay mga puntos doktrina, point of doctrine, na ang ihatag nimo. Una, ang kalanon og sapot nga isulob, mga logistical details, ang Dios nga mahan sa kanunay, nagasangkap sa iyang mga anak. Ikaduhang punto, ang pagsangkap nga logistical grace sa Dios sa kanunay, nagasangkap ka na itong mga magtotoo sa tukma gyud nga paagi. In just the way nga kini atong gikinahanglan. Iya kinigihimo sa tukma gyud nga higayon at the right moment. Ikatulo nga punto, ang Dios nagatuman sa tukma gyud natong panginahanglan. Tukma nga higayon, right timing, ang timing sa Dios. Ikaupat nga punto, tingali dili mo tagbo ang Dios sa atong mga panginahanglan sa paagi nga buot natong paagi. But maybe God does not fill our needs in the way we want it filled. Ikalimang punto, ang tuyo sa Dios nga iyang tagbuon is going to meet sa atong mga panginahanglan mao nga aron kita makatuman sa iyang plano sa atong kinabuhi. Now, ani ay mga teksto nga atong matun-an bahin og logistical grace. Diha sa Salmo kapitulo 50 bersikulo 10, 11 ug 12. Kining mga bersikulo naghisgot nga gipanag-iyahan kining tanan sa Dios. Ikatulo, ang kinaiyahan, the nature. Now, ablihang imong Biblia karon diha sa Mateo 6:30. Matthew 6:30. Nagaingon kini si Binisaya. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon, apan sa sunod adlaw sunugon ra, kamo pakahay dili bistihan. Pagkagamay ninyong pagtuo. Now, kini nagulagway sa kinaiyahan, the nature. Maunay ka Apostol Pablo nga a fortiori logic. Prinsipyo. Ang gamot sa tanang kakulba o kabalaka, anxiety, mao ang pagkaway pagtuo, unbelief, or kakuwang o pagsalig, lack of trust. Kakuwang sa pagsalig ngadto sa mga butang sama sa logistical grace. Hinumdumi ang prinsipyo nga nagkanayon og anxiety is tantamount to unbelief. Ang pagkakulba o pagkabalaka sama ra sa pagkaway pagtuo, way paggamit sa pulong sa Dios. Now, si Ginoong Jesucristo nagasaad nini, mo niyang saad. Ang logistical grace kanunay gyung isangkap ngadto sa matag magtotoo. Dili naunta ang pagkataranta o pagkakulba. Sabi nimo, sa Dios way di mahimo. O nothing is impossible with God. Wala. Uban yan ang saad sa Dios nga pagkasangkap o pagsangkap o logistical grace, wala unta kita'y sinati o kakulba, kabalaka o kadlok. Saligi lang gyud ang Ginoo sa way pagduha-duha. Guniti lang sa maayo, sa lig-on nga paggunit, kanang imong paglaom ngadto sa maong saad sa Dios. Sanglit sa kanunay, ang Dios man
ang nagakontrol, nagadumala sa atong destiny kon dadangatan. Giputos ka sa iyang logistical grace. Ay bawa ka ba niya na? Gamita lang yun ang doktrinal nga rasyonal. Ehemplo ni ini nga rasyonal ang gitawag taog logistical grace. Now niya na sa prinsipyo. Sa in English, nag-iingon, as long as you are on this earth, samtang niya kapadin his kalibutan, ang Diyos magasangkap kanimo sa tanan mong mga panginahanglan. God will provide you everything that you need. Prinsipyo na, nga gitawag-tawag, doctrinal rational. Nabalikon ko sa pag-ingon, nga kana mao ang doctrinal rational o konklusyon. Ibaw kag tinuod kana, og mao nga imo kanang gituhuan diha sa imong kalag. Gusto? Ano ay pipila ka dugang pagyod nga mga doctrinal rational. Nga tinuod, kini sila mga saad sa Dios. Aniya, Roma 8:31 nag-ingon, kung ang Dios dapig man kanato, kinsa pa may makigbato kanato. Salmo 56:3, sa unsang higayon nga ako mahadlok, ako musalig diha kanimo. 1 Pedro 5:7, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka, kay siya nagatiman kaninyo. Filipos 4:13 nagaingon usab, may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Diha sa Lucas 18:27, ang dili mahimo sa tao, mahimo sa Dios. Juan 15:11, gisultihan ko kamo niining Bible doctrine ng buot pasabot, aron mabatunan ninyo ang akong kalipay plus H, ug mahingpit ang inyong kalipay. 2 Korinto 12:9, igo kanimo ang akong grasya, kaysa imong kaluya, makita sa hingpit ang akong gahom. Now, so, ang logistical grace sa kanunay, isangkap gyud sa Dios, sumala sa iyang isaad. Di man na. Ug nasayod kita, nga sa kanunay, mutuman gyud ang Dios sa iyang pulong. Gusto? God keeps His word. Di man gyud siya mamakak. Dili gyud mamakak. Sanglit, bugos man siyang kamaturan. Kung natong labason sa atong panumduman, ang napulo ka mga kinaiya sa Dios, 10 divine attributes, mo kini sila. Una, ang iyang hingpit nga kabubuton, perfect sovereignty. Ikaduha, ang Dios hingpit nga hustisya, perfect justice. Ikatulo, ang Diyos hingpit nga pagkamatarong, perfect righteousness. Ikaupat, ang Diyos hingpit nga gugma. Ikalima, ang Diyos hingpit nga kinabuhing dayon. Ikaunom, ang Diyos hingpit nga pagkalabawng makagahom. Ikapito, ang Diyos hingpit nga pagkasayod sa tanan. Ikawalo, ang Diyos hingpit nga pagkanaas tanang dapit. Ikasiyam, ang Dios hingpit nga pagkadili mausab. Ikanapulo, ang Dios hingpit nga kamatuoran. Mao na ang Dios. Busa hinumduman ta sa kanunay, kining prinsipyo nga nagkanayon, samtang buhi ka pa, magasangkap gayod kanunay ang Dios kanimo sa tanan mong panginahanglan. Barugi ka na, isilsil ka na sa kinauyukang bahin sa imong galamhan. Now, uyon ka ba sa katinuoran nga kining atong kinabuhi karon dinhi sa kalibutan lumalabay lang? Yes, higala. Mao na tinuod.
umalagi, ta travelers, mo ba ni Binisaya? Umalagi, travelers lamang kita ni kinabuhi. Lumalabay. Naglabay lang kita nini. Gani ang Biblia puno kinig mga sambingay, mga metaphor sa in English nga. Di nagapadayag kini sa kahamubo, kalumalabay, ka humahapit sa kinabuhi dinis kalibutan. Kini nga itong lumalabay ang kinabuhi, gitandi kini usa ka yamog o alisngaw, mist, usa ka paspas nga dumalaga na fast runner, usa ka gininhawa, a breath, o usa ka pudyot sa aso, a wisp of smoke. Ang Biblia nagkanayon ini, kay natao kita kagahapon, ang atong mga adlaw din is kalibutan, ingon ka lumalabay usa ka anino. Sa in English pa, for we were born but yesterday. Our days on earth are as transient as a shadow. Tinood. Kung itandi ta sa kung baliko ni kay murag na sapid naman na itong dila. Tinood, kung itandi ta sa eternidad, ang kinabuhi, labihan gyud kahamubo. It's too short. Gani, ang kinabuhi usa lamang kapag labay sa panahon. It's just a passage of time. Musta? Kining yuta nga to karong gipuyan, lumalabay lang yun nga pinuyanan. Sakto? Bisang magpuyo ta dinis yuta o katagan tingali taglabaw sa usa ka gatos katuig nga pagpuyo, lumalabay lang yun tanin gihapon. Di ba? Labihan ra gyud kamubo ang kinabuhi. Abi nimo, makakinabuhi lamang kita sa adlaw-adlaw nga paagi, one day at a time. Ug mahimo ta sa paghuna-huna bahin sa nangaging panahon, pandi kita makakinabuhi sa kaniadtong panahon, ni makakinabuhi sa umabot. Sakto? Aniya kita karong adlaw, ugma, wala na. Here we are today, gone tomorrow. Huyang gyud pagayong kinabuhi. Life is indeed fragile. Sama ra kini siya nga nagbitay usa ka gamayng lanot ug mahimo ra sa Dios nga iya kining putlon bisan kanusa. Anytime. Kaya bigod nimo, kita nagapuyo sa usa ka gunom nga kalibutan, a broken world. Gipadayag sa balang kasulatan diha sa Roma 8:22 sa pagingon, ang tanang kabuhatan nag-agulo tungod sa kasakit sama sa babae nga nagbati hangtod karon. Bisan pa man tuod sa modernong pagpanambal o sa teknolohiya, ang mga tao nagakamatay sa adlaw-adlaw, bisag unsa mang pangidaron o sa bisag unsa mang hinungdan. Hinoon, bisag ato pang i-aplikar ang tanan, bahin sa atong nabasa o nasayran gikas mga basahon sa unta pag mintinarog maayong panglawas o makaabot unta kita sa pagkinabuhi sa edan nga usa ka gatos ka tuig. Still, muatubang kita sa makuyaw nga katinuran, grim reality, nga mao ang kamatayon o pagkamatay. Sakto? Apan paminaw, ang Dios ana ay plano ug tuyo sa atong kinabuhi. He has a plan and a purpose for our life. Wa kinahanglan na sa Dios nga iya kitang buhaton. He did not need to create us. Iya kitang gibuhat tungod kay iyang gipili ang pagbuhat kanato ug alang sa iyang kaugalingong paghimaya for His own glory. Gibuhat kita niya aron unas tanan makapadayag siya sa iyang gugma.
Tungod kay kung wa pa'y Dios, kitang tanan maingon lang yun nga mga aksidente. We would all be accidents. Gusto? Well, sa pagkatinuod, kini nga itong kinabuhi karon, usa ka pagpangandam alang sa sunod. It's a preparation for the next. Do you agree with that? Gani, sa ako nang giingon, ang kinabuhi, usa lang ka paglabay sa panahon. It's just a passage of time. So kung mao, unsaon taman sa pag-andam alang sa eternidad? Well, pinagis pagtuon ta sa pulong sa Dios. Magtuo niini niya, ug ingon man sa pag-aplikar, paggamit niini ngadto sa kasinatian ta sa atong kinabuhi. Inomdong kapaban sa atong guide o memory aid, SLBA. Study, learn, believe, apply. Yes, mao na ang atong giya. That's our guide. Study, pagtuon, learn, pagkaton. Believe, pagtuo. And apply, pag-aplikar o paggamit. So ayaw na nagkalimti. Sigihan magyud ka na kung ingon ni ayaw kalimti. Isil-sil gyud sa imong panumduman. Kana ang operation SLBA. Okay? Nasayon ka ba higala o isuong magtotoo nga ang labing labaw o kinalabwang kalambusan achievement nga atong mabuhat o makabot sa atong kinabuhi. Mauman ang pagkinabuhi alang sa kabulahanan o paghimaya sa Dios. Yes. Mao ka na kinalabwan nga kahimuan, achievement o kalampusan nga atong mahimo sa atong kinabuhi. Ug sa pagkinabuhi nga ana ay katuyuan, living on purpose. Mao'y bugtong paagi sa tinuoray yung pagkinabuhi. Ang tanan giingon na lang, they just exist. That means everything else is just existing. Diha sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Unya ang pagtubo ta diha sa grasya o sa kahibalaw sa atong Ginoong Kristo, segundo Pedro 3:18. Maugmad ta ang atong pagtuo. Our faith can be improved and mo ugmad. Sanglit ang pagtuo mo abot man pinagi sa pagpamati. Matod pagana sa Roma 10:17, faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Kung pinagi nini, ang atong kinabuhi mo anam-anam og pagka meaningful, makahuluganon, purposeful, may klaro nga katuyuan nini, ug may pagka mabungahon, fruitful nini. Ug sublion ko sa pag-ingon, mao kanay pagkinabuhi nga naay katuyuan, on purpose. Ug mao kanay bugtong paagi sa tinuoray yung pagkinabuhi. That's the only way to really live. Diniyo na atong hunungon kini, dinilang una kita kutob karong adlaw ug ang tuning ipadayon ugma ayaw sipyat sa sumpay niini. Matud pa sa suhilanon, sumpayan pa. Ato ning ipadayon ugma. Magampo ta. Balaan na mga Diyos, pasalamat kami kanimo sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Grasyang imo makaming tudloan pa og dugang kamatuoran. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gumita kini mong ministry in your according to your plan. You will use it in a mighty way. Ang tod nga moabot kini kinatumyan gyud nga naginahanglan sa imong maayong balita sa kaluwasan ug sa imong mga kamatuoran. Salamat o Dios nining tanan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.